pamalandong kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Padayon kini ang atong pamalandungan karon. Padayon. Usa ka inahan midala sa iyang batang anak nga lalaki agig pagdasig nga magpadayon siya sa iyang pag-insayo o pag-practice sa piano. Konserto ni Paderewski ang ilang tan-awon. Si Paderewski ang bantugang pianista, composer o pangulo nga tagapulan human sa unang gubat sa tibuok kalibutan. Milingkod sila duol gyud sa entablado. Ug ang bata labihang kahingangha sa dako nga piano nga iyang nakita. Samtang ang inahan nalingaw sa pakighinabi sa iyang higala, wa niya mabantay nga ang bata mihinok di ay paglakaw gikan sa iyang gilingkuran. Sa gipaom na ang kahayag sa auditorium ug sa kahayag sa dakong suga mipunting ngadto sa dakong piano. Naikurat uban sa kalisang ang inahan kaya ngayang anak didto naman sa piano. Ug nga misugod sa pagtukar sa Twinkle Twinkle Little Star. Ug sa wa pagani siya makatindog aron sa pagkuha siyang anak gikan sa piano, iya na nakita si Paderewski nga miduol na sa iyang anak ug nga milingkod tupad kaniya ug sa hagauhaw nga tingog miingon, padayon. Ayag hunong dong. Padayon. Ug sa wala niyang kamot, mikabot siya sa pagtukar sa mga tikla nga baho. Ug sa iyang tuo nga kamot, mikabot siya sa pikas nga mga tikla sa taas nga mga nota. Niini nga kahimtang makita nga daw sa giduphan o giagakay ni Paderewski ang bata samtang gihulipan niya ang mga kalang sa mga nota sa tinukaran niya. Silang duha, ang haniti ug ang nagsugod pa, mitapos silang huni uban sa pagtindog sa katawhan inubanan sa hugyaw sa kalipay. Anak sa Dios, mga igsuon ko, bisan sa unsang kakulangon nimo, ang hagawhaw nga pulong sa Ginoo kanimo nag-ingon, padayon, ayaw hunong, padayon. Bisan unsay imong gibuhat karon ning adlaw, pag-amuma sa kabataan, pagpadagan sa negosyo, pag-atiman sa mga masakiton ingon nga doktor o nurse, pagkamagtutudlo, agalon o katabang sa panimalay, o sa bisan unsang matang sa pagpanginabuhi igsuon ko, padayon. Ayaw hunong, padayon. Magatabang ug magahulip siya kanimo sa imong mga kakulangon. Aron ang imong paningkamot, kahimutan ingon nga nabansay ug haniting magbubuhat sa Dios. Ang Dios adunay destinasyon alang kanimo. Ang kinabuhi dili lang kay trabaho, soroy-soroy ug lulinghayaw. Matag adlaw naghatag siya kanimo og mga bag-ong kasinatian. Ibutang kaniya sa mga kahimtang nga muhamtong ka og makabaton sa kinaiya og sa tinan-awan sa pag-ila sa kamatuoran gikan sa kabakakan. Sa masabtan nimo kini, masayo na lang alang kanimo ang pagpadayon diha sa panaw nga imong gisubay niini nga kalibutana. Ang kadaghanang Kristohanon, kusgan lang sa pagtuo, apan luya sa pakigbisog. Kung pasultihon, puwerteng tuuha, apan sa gubat, hilabihang talawana. Labihang makapangandak, nga mituo sila sa Dios. Apan sa lakang sa pagpadayon, labihang luyaha, ug nagpupanagana. Si Caleb mao'y ehemplo sa pagtuo o pakigbisog sa pagpadayon. Maingon siya ngadto kang Josue, ihatag ka nako kining kabukiran, nga gisaad ka nako sa Ginoo. Ikaw mismo nakadungog kaniadto nga ang kaliwat ni anak nagapuyo didto og lig-on ang ilang mga lungsod nga may mga kuta ug mga paril. Apan pinaagi sa tabang sa Ginoo, abugon ko sila. Josue 14:12, ang pulong sa Dios.
Alang kang Kaleb, way panaganahay, wa na gipugngan, way sibugay, wa na gikawilihan, way basulay, wa na makababag. Kini maoy padayon, pamalandungi. Magampo ta. Ginoong Dios, pasayloa ako sa mga panahon nga naluya ako o naghunahuna na lang muundang ug di na mo padayon na kinabuhi sa pag-alagad kanimo. Ihatag ka nako ang pagtuo, kusog o kalig-on sa pagpadayon. Salamat o Dios. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo nga madagayaon gayod igsuon ko karon og sa umaabot pa pag ayo-ayo.